Kami bang mga dili Katoliko or walay ka bang kaagan sa Katoliko or unsa pa gani nga kanang wala mi kasulod sa siktang Katoliko dili ba mi maluwas? Remember nga ang simbahang Katolika dili sekta. Ang simbahang Katolika religion. Before niabot ang mga sekta-sekta after 16th century, ang simbahang Katolika mauna ang Kristyanidad. So buti pa sa Mm. buti hindi mo pwede tawagon ng sekta. Nga naman tungod kay mauna ang main, kung sa kuan pa ba, siya ang source in terms of faith sa Christianity. Ang imong question kung na ba mo'y gitawag og kaluwasan nga naamos gawa sa simbahang Katoliko, strictly speaking wala. Nga naman tungod kay wala mo sa iglesia ang gitukod ni Ginoong Kristo. Nay usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo sa San Juan Kapitulo 10 bersikulo 9 nga imong sudlan. Ug kanang maong gitawag og iglesia mo nang iyang lawas Efeso Kapitulo 5 bersikulo 23. Ya siya mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyahang gitawag og lawas. So kung dili ka sakop ni anang maong iglesia ha, wa jud kay kaluwasan, di wa man kay manluluwas.